Kalibunan. Unsa may imuha, kasagingan o kalibunan? Kasagingan. Nindot nung kasagingan kay anak ka magkuha sa kasagingan mo. Lipay ta din ha, kaya na mo standby. Kasagingan o kalibunan? Ah, kasagingan lang ko, dito mapinan. Dito kapin. Kasagingan. Kay naatay makuha nga abot. Ang kalibunan. Kalibunan, makahadlok man na may mga kanang mananap. Kasag kasi kasigingan. Ano man? O makakaon ta sa bunga. Ang kalibunan. Ang kalibunan kay na kuya na eh, manago nga mga bitin. Oh, kasagingan para daghan kang makuha. Napahinog nga saging nindot kayo. Kalibunan. Busog ba ka? Ha? Ang kalibunan daghan magkuan. Daghang mga hayop dito kitaan nga. Nindot ang kasagingan kay galing. Nindot. Magkanasa ng unas pa. Sa kalibunan. Pati kay kalibunan oy. Daga kay hugaw ng kalibunan. Man!